Sugod Oktubre 15, pagkatap na ang mga pulis sa 5 kamasamaang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron masiguro nga 30% lang sa kapasidad ang maokupar kung musugod na sa pagdagsa ang mga mobisita sa mga samaan. Ang report ni Fe Marie Dumamo. Kini ang usa sa unod sa executive order nga giluwatan nila Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan aron mas siguro nga masunod ang health protocol. Sa mando sa Interagency Task Force kun IATF sarada ng mga samang sugod sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 4. Dapanlantawan na nilang daan nga mudagsa ang mga muduaw sa mga samang sa dili pa niining mga adlaw. I-amend na ang atong opening. We will start open the cemetery. They can visit their loved ones starting October 15 until October 28, and we reopen on November 5 until November 15. Hinungdan nga sugod sa Oktubre 14, ipakatap na sa Lapu-Lapu City Police Office ang kapulisan sa mga samang. Tabangan usab sila sa mga barangay tanod, ilabi na diha sa pag-roving sud sa sementeryo. Cemetery owners, they provide nga thermal and thermal scanner then alcohol. Aron masiguro nga 30% ang makasud, i-alphabetical ang schedule alang sa konsekensa ang makaduaw sugod sa Oktubre 15 hangtod sa Oktubre 28. Sa kamanduan, tugutan ng mga senior citizen apan idili ang mga minor. Alphabetical sa minatay, no? Mo na atong gitanaw nga makita nato dito kay adto man nato makita ang sa patay ang numbers ug pila gid sila kabuok, so mabahig na to siya. Giyawag usab sa kagamhanan sa Dakbayan ang publiko nga magsugod na pagduaw karon sa mga samang sa dili pang Oktubre 15. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.